Mafe, nag-announce ato sa simbahan ganina nga na'y BOS sa atong kapilya karong Martes pohon. Apil ba dya ha? Dili kay sige ra kagawi danang sa imong cellphone. Chawat na po kay makatunan ato sa seminar. Pero ma, mag-una-una sa kuy. Kaya ba siya makonflict ang schedule kay bawa nabaya ka busy kay ko. Kini nga nang mama ba nga na IBOS ugma sa atong kapilya ya wala ba yatay klase ugma so maten mo ning attend si Mafe sa BOS tungod sa iyang parents barkada o crush nainganyo siya ga ten og youth encounter og pagka facilitator pero ang resulta sa iyang pag television. Tinawag niyon kung magpuyo, magpuyo. Bahala mo eh. No, Jeff. Mwaten pa kong FSW next week, Ana. See? Maayo pa sila kung kauban kay dili pa maboard ang akong kinabuhi. Sige na, wala ko gulit nimo kay labat pa kung oh, tugong ko, di ko kato di makaroon. Sa panahon sa kalibog, unsa kahaiyang piliin. Sa Sabado, na-reunion sa itong kaliwat. Dili ka mo atin. Dili ka mo atin sa birthday. Iyang buhati. Kahuyang, kabalaka ug kaguol. Sagad nga problema sa mga kabatanunan. Taliwala sa maong kalisang ug kahadlok, ana ang pagbarug sa kaugalingon aron magapadayon sa paglakaw o pag-alaga diha sa pagsangyaw. Atong nakita na dungog ug nabati ang istorya ni Mafe sa usa ka sugilanon nga mapikita ug mihatag sa iyang katakus diha sa pagpangalagad kung giunsa siya paghulma sa Ginoo. Sa iyang pamilya, sa komunidad, aron matubo o makabaton sa sakong dalan painom sa hayahay o hapsay nga lawig sa kinabuhi. Sa iyang kahuyang ni adtong panahon tungod sa pangkalibutanong panguna-una dugangan pa sa iyahang mga barkada ug gumang gaurus-urus. Nga miresulta sa iyahang pagduha-duha kung unsay iyang angay nga pili. Uban sa giya sa iyahang inahan, siya misulod sa justong tawag diha sa pagsimba, pag-alagad sa youth ministry ug paghulma isip usa ka diocesan youth facilitator sa atong diocese sa Talibon bisan pa man sa pagbabag sa iyahang amahan dugangan pa sa panagbingkil sa iyahang mga barkada hilabi na ni Eliza nga iyahang pinakasuod ug gisaligan nga higala apan mitaliwas kay nahimo man kining kabit sa iyahang gigugma nga si Arjef. Tungod niini, misantob sa iyahang huna-huna ang mga kabalaka ug kaguol. Ang Diyos maayo ug maluluyon. Kay bisan pa man sa mga babag sa iyang pagpangalagad
anaa gihapon ang dakong suporta sa iyang inahan nga mihatag kaniya og kaisog aron mopadayon sa lawig sa kinabuhi. God is alive. Ang Ginoo buhi gayud. Miabot ang panahon nga nadawat na sa iyang tibuok pamilya nga muserbisyo diha sa Ginoo. Gitalikdan niya ang iyang tawhanong buhat ug gibiyaan ang gugmang way kasiguraduhan. Nakapasar siya sa LET sa iyang profession as teacher. Hangtod nga nakabaton og pagapasaylo sa iyang mga barkada. Tudman, iyahan nauntang naangkon ang tinuod nga kalipay, apan adunay dakong pangutana sa iyang kaugalingon. Kung sa pabay kuwang, naa pabay angay nga tapuson si Mafe? Una aba siya'y angay nga balikan sa miagi? O di ba kaha upadayon siya sa iyang misyon o bukasyon sa kinabuhi? Lord God, thank you sa mga grasya nga imong gihatag. Thank you kay okay na mi ni Papa. Thank you Lord kay okay na pud mi mga barkada. Ug thank you pod kay imo kong ipapasar. Lord God, LPT nako apan wala gayud ko na expect. Pero Lord, nga naman ni, mura lagi og naapay kuwang sa akong kinabuhi. Mura og naapa ko'y gustong buhaton kung ma-achieve to reach its total happiness in life. Lord, give me sign in which vocation track I must go on. All I trust in you, Lord. Amen. Gala atong saksihan sa ikaduhang yugto kung unsay ang angay nga piliyon ni Mafe, ang kinabuhing facilitator, mga lama sa kagahapon.